Hello guys! Basin wala pa ka na-inform nga naay newest coffee shop diri sa atong lungsod sa Makilala. Located siya sa Dao Street, kanang way padulong og Rock Valley School o padulong sa sementeryo. Unsa pay dugayan? Manulod na ta, ka-excited ko kung unsa ang sulod aning Mugshots Cafe. Muuni ato makita pag sulod guys. So welcome to Mugshots Cafe. Muni siya ang bag-ong affordable, very cozy nga coffee shop sa atong lungsod. Very spacious, Instagrammable kaayo ang place guys. And daghan ka ikag spot diri, kay hilig bayaw ka ikag selfie body. Labaw nag-groupie, di ba? Kanidi atong nahimutangan karon mo ang ilahang aircon dining area. Kay naa sila'y al fresco dining area pod nga very Instagrammable pod kayo, kay garden kaayo ang ilahang theme. So wow kaayo, pwede ka diri mag-study, pwede ka magmuni-muni, and of course kay soft opening pa naman nila, they are still trying to improve their services. So kung naamoy mga recommendations nga inyong makita nga much better para sa ilang business, feel free nga ipaabot sa management. Samtang maghulata sa ato ang gi-order badi, so atong libuton ang ilahang al fresco garden nga dining. So tanawa badi, diba? Nindot kaayo, nya bugnaw pa kay nga area badi, kay daghan pa kaayo og mga kanang punuan sa palibot. So diha ka mag kapi-kapi, so wow kaayo no. Ayan. Dili lang diha nga side badi ang naay Instagrammable area nga garden dining. Naa pa diri sa pikas badi. Og tan-awa ang ilahang mga decorations or atong matawag ba, nindot kay kaning tag-iya badi, hilig pud kay ni siya bulak. Na tan-awa, nindot kaayo di ba? Mahugas-hugas kasi imong kamutin ha, sa murag banga. O kani pud ni area. Pwede kay kadiri daghan kay kag asa kang angle diri mag selfie badi. O every day ni sila badi diri from 10 a.m. to 6 p.m. O diri nga side badi, kani siya nga side kung gusto ka nga murag peaceful kay imong pagpangapi o nakay kauban nga magmarites mo, wapo kay ni diri nga area badi, kay murag layo-layo ka sa mga uban nga mga pihay. Ayan, tanawa o. Nindot juday diri magtambay badi. Tama gitong di pang-ingon sa nakauna nag-anhi diri. So kung ikaw wala pa kaanhi badi, ali na, visit na diri. Kay nindot yun kaayo ang lugar. Dadain mo ang mga kapamilya, silingan, mga barkada, mga kaeskwela, katrabaho ug uban pa badi. Tan-awon pud ay nato ini lang CR diri. Nga makawaw pud kaayo ta, kay limpyo jud kaayo badi, tan-awa o. Murag wa gigamit badi oy, tan-awa ilang CR para makaingon jud ka nga limpyo kaayo. Ja, di ba? CR pa lang wow na kaayo. So, ayaw nagdugay-dugay badi, visit na mo diri sa Mugshots Cafe.